So karon guys, magsag-ob dry mi diri sa ilang Pablo. Mo ni ang mga katubhan diri ang magian. Dayo pa ni? Nay balanghoy. Kung wala na mo'y utanon, pwede ra mo mag-utan ra. Nay bat. Tayero ay. Daghang tao daw? Ha? Ito na. Pwede ra guro, diri mangutan og balanghoy.